Ato kumustaon ko mga puso ang sitwasyon sa may pantalan nanukad sa Pier 1. Adunay live update si Nico Serino. Nico? Yes ba, bidagsa na kini mga pasahero nga manguliay sa tagsa-tagsa nila ka mga probinsya o mga lugar aron musugat sa bag-ong tuig. Live kini nga kuha karon na Bob. Nahimutan nga nato dinhi sa Passenger Terminal 1 sa Pier 1 dinhi sa dakbayan sa Sugbo kundi ning mga orasan nag-abot-abot na ang mga pasahero nga manguliay sa tagsa-tagsa nila ka mga lugar aron adto musugat sa bag-ong tuig. Nag-apas di sila sa linlain nila nga biyahe karong gabi una agi dinhi sa pantalan sa Sugbo. Nagsugwak na gyud ang gidaghanon sa mga pasahero ding mga orasa ug gani gilimitahan na sa tagduma sa Cebu Ports Authority ang pagsud una sa mga tao sud sa Passenger Terminal Building depende sabni sa oras sa ilang departure ang pagpasud sa mga tao. Pahimangno sa mga pasahero nga padayon nga gipatuman dinhi ang no ticket no entry policy sa sud sa terminal building. Sa pagsusi sab nato kaganiha sa mga ticketing offices sa pipila ka mga shipping companies, kadaghanan gyud ni Bob, may pahibaw na sab nga fully book na ang kadaghanan sa ilang mga biyahe karong gabi ug bisan ugmang adlaw sab fully book na gumikan sa kadaghan sa mga pasahero. Gani ang uban nga mga shipping companies hangtod ning adlaw padayon pa man nga may accommodate sa rebooking sa mga pasahero kung kiimo kahinruman ni atong miaging adlaw sa Pasko na kanselar man ang biyahe gumikan sa Bagyong Ursula ug dunay daghan pang mga pasahero ang nagpa-rebook ug nagpa-refund sa original nga schedule sa ilang biyahe human wa sila makalarga gumikan sa Bagyo. Pahimangno sab nato sa mga tao nga paingon dinhi sa labi na dinhi sa Pier 1 hilabihan gyud ka bugat sa dagan sa trapiko pasulod dinhi sa pier mao nga mas maayo gyud nga musayo na lang sila sa ilang schedule nga biyahe aron di sila maungot sa dagan sa trapiko sa ganghaan pa lang gani sa Plaza Independencia. Nagsugat na kining ubay-ubay gyud nga mga sakyanan gikan sa lain nga mga direksyon ug nag-abot ni sila Bob labi na dinhi sa entrance sa kung bantayan sa entrance sa subway o sa Plaza Independencia mao nga pahimangno na lang sa mga dunay biyahe karong gabi mas maayo nga musayo na lang gyud aron nga dili mahasol sa ilang tagsa-tagsa nga biyahe. Samtang ato sab nga gisusi ang sitwasyon kaganiha sa Cebu North Bus Terminal alang ni adtong mga pasahero nga manguli sab sa norte nga bahin sa probinsya. Sayo karong hapon di pa hinon kaayo bugat ang volume sa mga passengers sa North Bus Terminal Bob. Hapsayra ang dagan sa biyahe dito apan abantayan nato ang taas-taas nga pila labi na nining mga biyahe paingon sa Bacolod ug sa ubang bahin sa Negros Occidental. Padayong pahimangno sa mga otoridad sa mga tao nga mas maayo nga musayo na lang gyud aron dili magkaaberya ug mukuha daan sa ilang tickets aron nga lahos-lahos na ni sila pag-abot sa terminal sama dito sa atong nahimutangan karon dinhi sa Pier 1 mas maayo nga andam ng daan sa mga tickets ug mga biyahe aron nga lahos-lahos na lang sa pagsud sa terminal paingon sa pre-departure area paingon na sa ilang tagsa-tagsa ka mga barko. Mao kanang latest Bob gikan dinhi sa Pier 1. Thank you so much, Nico Serino, sa imong live report.